Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Posa na ito. Hello, nata na. Apo, data. Wow. Lambaw. Kaya yung apo. Kaya yung apo, garamid kayo. Yo, good morning guys. Dati kami Santa Isabel, apo. Nag-perfect na dala na. Apo. Nay. Halitin. Kapit-pitak me, ama. Paspasan nyo ah. Ay, dati kami. Ang kameraman nandiyan tinubong. Ano tayo tinubong wala? Sarsarak kan. Yan. Dati kami guys. Hoy. Putik-putik. Buggo kampay. Nakabsat. Kuhanin ko sila kami lang na bantaltan. Dito. Sipin. Thanks. Natana orji bagbawa mo tinubong na. Ay, taman. Ah, ito tikay kaya tak. Tinubong! Ay, nakakabibing ka mo. Tinubong tikayat ko. Ay, imas na ta. Parehas na mo lang tiraman. Hindi pala. Panyo na lang. Gimas guys. Gimas. Gimas boy. Raper. Pow. Mas lang balabalain boy. Udah kaming TV eh. Gimas. Kahit ko pa. Kayo you guys. Favorite nyo. Isang malabalay ito yun, boy. Hello. Maganda bahay nila, no? Dito ka na? Okay. Pusa? Yan, guys. Yung kami di bangir nga balay. Balay da elong. Jay, may ramanan di tinubong. Awan to ni, tinubong di taoy. Apo, galgalis manan. Apo. Pabaling nga rao pa. Nagdada ay ubing minay. Di sila labay dan. Awan, mga ta minum kadto ka delikado. Sus, nay. Al 8. La. Luwadam. Tadi kan tuh bilangan dito ha. Ang takay ni. Or blubuka. Ay. Wah, kanta ka na. Sa may bahay. What? Apo, ang kampana. Ang kampana'y tuluyang nang gigising. Oh, pintas kaya di bali na yan mo. Eh, sis. Oh, kurang lang babae nyo. Hello, nata na. Apo, data. Lambaw. Yaw, di ba yun na tayo? What? Lambot. Isa pa. Wait, i-try ko man. Hi, dito. Hindi kong kurada. Kaya yung apo. Kaya yung apo, garamid kayo.
Sponsored by Sprite. Bonk. Agyaman, Santa Isabel.